Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygo ng Dios nga nagpanalangin kanatong tanan, ilabi na sa ato ang pag-alagad kaniya kanunay taniyang giatiman. Sa atong pagsugod sa atong buluhaton, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios, mag-ambo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahong niyan usab kami amahan aron sa pag pamati kanimo, sa pagpaminaw sa mga pulong nga imong gibilin kanamo, pulong nga magdala kanamo sa kinabuhi nga way katapusan, pulong nga maghatag kanamo kusog kadasig sa pagpadayon namo sa pag-alagad kanimo. Padayon mo kaming iblas sa among karong panaguban. Dinunay kabaguhan, kausaban, dunay kauswagan o Dios nga among mabati sa among pag-alagad kanimo. Les kinomatag usa, adinay kalipay kalinaw sa among pag-alagad kanimo o pakiguban inyong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amo kanunay gideklarar ang imong pagpanalangin kanamo o pag-atiman o pagtagbo sa tanan nga mong gikinahanglan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ng Dios nga magpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan, ilabi na sa atong pagkiguban nining maong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Siya sa paday, walay tihik-tihik, walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo ng iyang ngalan, tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, buhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw nga may tihik-tihik, masayaw sa kalipay, magsadya. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM Station 101.3. Mayong gabi, mayong pagpanihapon. Ilabi na sa atong mga kigsuonan nga maniton nga nagsunod sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Atong mga kigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod. Maayong gabi, may pakiguban ni Brother Pedro Arsola o ni Brother Moses Cardente. Mayong pagpaminaw ni Brother Julius nga diin nadasig og midesisyon sa pagsimba sa atong buhi nga Dios, kuyog kaganina sa atong panimbahon. Mayong gabi kanimo Brother Julius. Og matod pa sa atong igsuon samtang naghisgot sila sa gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Samtang nag-istoryahanay sila kuyog sa akong asawa sa matod pa sa akong asawa nga si Brother Julius nasigi siyag paminaw
sa ato nga programang Pulong mo Kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station na gaan ang iyahang kasing-kasing. Nakabaton siya kalipay o nakabaton siya o kadaogan. Dalaygon ng Dios magpanalangin sa tanan to magigsuonan. Gamay niton nga nagsunod sa atong programang Pulong mo Kinabuhi ko. Ilabi na sa atong mga pinalanggang mga listeners sa 101.3 sa ato ang FM station nga nanukadiris ato ang dapit. Mayong gabi sa ato mga kigsuonan ni Papa Binbin, Mama Bibin, Dayinyin og ni Paring Joel. Mayong gabi. Mayong gabi ni Maring Cora og ni Gaw Albert og ni Day Pamila og mayong gabi ni Tiarita, Tiose og sa tanang mga De Villeres family. Mayong gabi. Mayong nga pagkiguban og sa mga kinkinita family ang Dios magpanalangin. Ato tagaan og pagtagad ang mga mensahe gikan sa ato mga kigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa ang Pulong mo Kinabuhi ko. Mayong gabi ni Velinario Florentino og ni Gigi Mes. Mayong gabi. Matud pa mayong gabi pastor og sa tanan listeners dalaygon ng Dios. Ni Juliet Valenzuela, mayong gabi. Ni Ba Angelo Sasa, mayong gabi. Ni Rosny Bolasco, mayong gabi from Southern Liti. Mayong gabi ni Philly Impes, mayong gabi. Matud pa ni Rosny Bolasco. Request pagdaig nga tinud anay. Mayong pagkiguban sa tanamo replay. Ilabi na usab sa atong igsuon ni Mirian Lisa. Pastor, good evening. Watching from Sultan Kudarat. Request awit Manlalaban. Musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Awit magalangit atong tagapagtagad. Pagdaig nga tinud-anay diri lang sa itong programa ang Pulong mo Kinabuhi ko. Mayong gabi ni Mi Badalyo. Good evening, Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahotay, Pastor. Salamat sa pagkanta, God bless. Si Bernadita Regis, mayong gabi, Pastor, uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw ni ining programa, Pastor. Mayong gabi ni Dante Ifabol, mayong gabi, Pastor. Happy Sunday. Pastor, palihog kog patukar Jesus atong higala. Mayong gabi ni Hosea Noel Tudlas, mayong gabi uban ni Pastor John Real Tudlas. Mayong gabi ni Sister Maripe Christinsen. Mayong gabi sis, kumusta mo diha sis sa Bohol? Nano ka diha sa Talibon, Bohol? Mayong gabi ni Sister Rizal. Mayong gabi Pastor Gideon. Mayong gabi sis. Mayong nga pagiguban ni Kimberly Inobio Larissa. Mayong gabi ni Kawakami Belt Lebron. Mayong gabi Pastor, bless inyong tanan labi na sa tibok pamilya. Mayong gabi ni Maraginot pa rin sa nalan og matod pa. Mayong gabi sa tanang kaigsuonan nga naminaw sa Shiny FM 101.3 Shiny FM Alcantara from Hosea Noel Tudlas. Mayong gabi sa tanang tumakigsuonan nga nagsunod sa ato ang sa FM Station 101.3 nga gidumala ni Pastor John Rel Kitudlas. Mayong gabi, I declare blessing in Jesus' name. Mayong gabi, may pagiguban ni Inday Dorlin in Kabotinsay. Amen, Pastor, makabless jud imong programa, makamingaw og di ka makalay. Mayong gabi, matupad, good evening, Pastor. Salamat kay nakapas pagyud ko sa imong live. Always lang ko rewind imong live, Pastor, kay busy gyud dire kay Ramadan. Watching from Qatar. Matod pa sa ako ang mga amigo kaniya adto, Pastor, mo ato tag Qatar. Ito kalayo anang Qatar. Ingon siya Qatar man liloan ba. Mayong gabi, may pagiguban ni Nimno Manlangan. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa mga pagampo kay naadjud kaayuhan. Amen, no? Sama sad sa ato igsuon listener nato sa ato ang programa pinagi sa atong 101.3 FM station nga nano kadiri sa Serdin. Matud pa damor siya nga nagpaminawan sa atong programa, damor nga nagaan ang iyang problema. Maayong gabi ni Bernadette Regis. Maayong gabi ninyo diha.
Dalaygon ang buhi nga Dios, pastor. Salamat sa Dios nga na okay malampuson ang operasyon ni Hinaro Bindanyo. Purihin ang buhi nga Dios. Wow, salamat sa Ginoo. Song request karon ang panahon by June Tudlas. Karon ang panahon. Wala pa ni ma-upload sa YouTube, pastor, no? Karon ang panahon. Karon ang panahon. Sige. Ako ning pangitaon. Awit mga kalangit, manlalaban. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa labing halangdo pastor, taga-ikono kog link kay akong i-open ang ako ang account diri sa akong monitor para akong matukar ang imong request nga karon ng panahon. Salamat kayo, pastor. Ang Diyos maoy iyang manlalaban. Gikan suway sa ring katalagma o sa makamatay nga balagtian. Ilikay gayud gikan niini si bisan kinsa nga nagsalig niya. Kahit tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayo maunsa ubos sa iyang pag-atiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Okay, ako lang nakita diri Pastor John Relco Tudlas, no, ang imong request nga karon ang panahon. Ako rin nga tagaan og pagtagaan. Panahon sa adlaw sa mga sakit nga mohampan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nel Rim Dosal Yagni. Mayong gabi, pastor, og sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko og ni Alpin Syuko Manukan. Kyuko Manukan. Mayong gabi, pastor, naalang unta ko pangutanan nimo, pastor, naghangyo pa ko. Naghangyo po ako usad ka sign sa Ginoo kung ipadayon ko po ba ang pag-apply para sa license for pastoral. Tapos pag kagabi nagdamgo ko ako na nagawali daw po ako sa tunga sa baha, pastor. Dipindi unsa ka klase nga baha, kay naamangoy baha sa panalangin, baha sa problema. Kung maghiskot kag baha unya ang tubig lubog na ginay kabugaton. Epektibo ka sa panahon nga dunay mga problema kabugaton og ang gimong gikinahanglan mao gyud nga maglig-on diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang pag-apply og pastor dili gyud na siya kana bitawng dili na siya insakto nga term kanang mga apply tag pastor. Kusa na siyang moabot nato bisan saon nato likay bisag dili ta mga apply. Gitawag gipili tas Ginoo. Atong hinumduman miingon si Jesus nga dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo aron kamo manglakaw. Buti pasabot dili dapat na applyan ang pagkinabuhi sa pastor. Tawag yun na sa Dios, gasag yun na sa Dios. Si Angelo
Montalis. Good evening, Pastor, watching from Arakan. Request song Kupti Ako. Request, Pastor, good news of God. Sige, ako raning screenshot ang inyohang mga request para kung doon na pa'y oras, ako raning tagagpagtagad. Siyang maayong gabi, Pastor. Giyang matot pa maayong gabi, Pastor, watching from Negros Occidental. Mayong gabi, Pastor, Sister Sisging Simpron, og to your family, Pastor, og sa tanang viewers, ngautala lang ko, Pastor, okay ba ning Victory Church? Depende na sa nagdala. Ay naghamanggong mga branch na nagyod ang Victory Church. Daghan ng mga sanga ba? Niya, tungod sa kadaghan, doon ay mga simbahan siguro nga dili na kaayaw mamonitor. Depende na sa nagdala. Importante gyud doktrina. Mao gyud nay usas mga gikinahanglan gyud nga bantayanan. Awit makalangit nga gi-request dere pinaagi ni Junrel Kitudlas, Pastor Junrel Kitudlas. Atong tagaanog pagtagad karon ang sa maning asa maning title. Sige, ako raning karon ang panahon. Sige, atong tagaanog pagtagad. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kigsunan kining awit makalangit nga compose ni Pastor John Ricky Tudlas karon ang panahon. Higala, paminaw ako. Nako'y istorya nimo, medyo sakit kini apan makaayo makatabang sa imong pagtuo. Good evening sa imo, Pastor. Salamat kay makapaminaw na pod ko sa minsay sa pulong sa Ginoo, Pastor. Salamat kayo sa imo, Pastor, uban sa tibok mo pamilya. Mayong gabi ni Junjun Barolo. Mayong gabi, Bro John. Si Lorimen F. Canopin. Mayong gabi. Mayong gabi ni Dacharina Magaliano. Si Alejandro Rabaca. Mayong gabi. Magtinarong na ka ug magbinutan. Higala. Mayong pagiguban ni Dinbert Zamora sa Gaino. Mayong gabi ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi sa mga buhing Kristohanon, labi na nimo, Pastor, sa pamilya gikan ni Charina Magaliano. Mayong gabi, Daycha. Ay ragog pasensya sa inyong pagikan dere, wala gid ko katubaya kay dunay gikinahanglan akong atuba. Nagatuo kuno sa Ginoo. Mayong gabi ni Pastor Carmen. Ano ka diha sa Sudlondos? Ang Diyos magpanalangin. Karon ang panahon nga magbago ka. Biyay ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ang kasalanan. Magtinarong na ka ug magbinut aanan. Kung dili ka maghinulsul sa kasalanan nga makaahasul, maulahira ba ang pagbasul dagan unya dito magtingkagul. Hello guys, paminaw mo ayaw pag ginahi sa imong ulo o magpatuyang sa imong gusto. Ang pagmahay unya makita mo. Karon ang panahon nga magbago ka. Biyai ang tanang lasing kadautan. Maghinulsul taligdan ng kasalanan. Magtinarong na ta ug magbinutan. Basahan na ang imong Biblia. Pamalandungi tuohi ug buhata. Kayang Dios mo tabang siyang Dios maoy simba. Hawawanay lain pa. Karon ang panahon nga mayong gabi, mayong pagpaminaw. Ilabi na sa ato mga listeners sa FM Station 101.3 nga nanonood sa Alcandaras, Cebu. Basahan na ang imong Biblia. Pamalandungi tuohi. Basahan imong Biblia mga kaigsunan, ayaw pakatolga. Siya ang Diyos maoy simbaha. Wanay lang para malig-on og maandam ka. Panahon nga magbago ka. Biyay ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ng kasalanan. Magtinarong na ka ug magbinutan. Importante gyud mga kaigsunan, magtinarong ta. Dunay plano nga magbinuotan kay dunay saad ang Dios sa mga tao. Huway laing nakatunan kundi ang pagkabuotan. Paghatag ka na tugaw maon nga atong hipangandoy. Undangan na karon ang kahilayan. Biyay ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ng unsaon aron maundangan ang kahilayan? binutan. Mukuyog mo sa mga alagad nga matinud-anon.
mga alagad nga walay laing gikabisihan kundili ang pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Maayong pakiguban ni Mel Sobroso, maayong gabi. Ang Dios padayon magpanalangin og maayong pakiguban ilabi na ni Alipin matod pa, salamat sa pagtubag pastor, ang Ginoo magauban gyud ka nimo. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Biyayang tanang klaseng kadautan, maghinulsul taligdan ng kasalan. Maayong gabi ni Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan naminaw karon. Higala Watching from Hinunangan, Southern Leyte. Maayong gabi ni Divina Daitol, maayong gabi. Matod pa ni Charina Magaliano, walay problema Pastor. Salamat kay. Ay nagka-problema gyud ko, agyud ko ka tubaya ninyo. Kay naagyud ko giasikaso. Maayong gabi ni Ricky Ragasa, maayong gabi dahil laygon ng Dios. Matod pa ni Kawakari Belt Libron, maayong gabi dili request kog song. Dili unta ako angayan. nga magbago ka, biyayang tanang klaseng kadautan. Maayong gabi Pastor Gideon, matod pa ako nagdamgo na abot kuno ko diha sa inyong dapit unya ang inyong balay na adaw daplin sa dagat. Unya ang dagat ni kalit og hunos, dako ang balod nga nihapak sa daplin, pero ang inyong balay wala daw naigo sa hapak sa balod. Ug akong nakita nga ikaw daw Pastor, akong nakita nga naakas pikas daplin nga gatindog na nga mala nga way tubig dagat ug linaw ra kayo, pero sa pikas kilid unos man kaayo. Nindot kayo ang imuhang damgo, nindot kayo minsay sa imuhang damgo Sister Rachel. Salamat kay sa Ginoo ug dako kay na nga ilhanan nga nag-uban og nagproteksyon sa matag usa, ilabi na sa ato ang pakigiusa sa atong programa. Si Jarlene, good evening Pastor, watching from Manila, Dumaguete. Mayong gabi, may pagiguban ni JL Yanyuhan Garcias. Good evening Pastor, salamat sa grasya sa Ginoo kanunay. Maayong nga pagiguban ni Albert Pakatang, matod pa maayong gabi Pastor og sa imong pamilya. Dalaygon ng Dios og maayong gabi sa akong mga ginikanan igsuon diha sa Kangabo, La Libertad, Negros Oriental from Pakatang family. Anapog Pinamungahan, Cebu. Ang Diyos adunay planong Dunay nag-request mga kaigsuonan lahutay og sisos atong higala. Ako ning taga-anong pagtagad ato ning awiton. I hope kining mga kataha malibyuhan niya ma-record ni. I hope na ay time gyud ang alagad sa Ginoo sa pagbisita aron matagaan pog pagtagad ang atong mga awit makalangit nga malimpyo gyud og aron ato ning ma-final no sa paghimo ni ini dalaygon ng Dios. Usa ka ba sa mga tao nagatuo kuno sa Ginoo, apan nagsigil lang gihapon sa bisyo, alak, sugal, druga ug sigarilyo. Karon ang panahon nga magbago ka, biyayang tanang klaseng kadautan, maghinulsul taligdan. Mayong gabi ni Rins B. Ayuban. Mayong gabi Pastor og sa imong pamilya. Mayong gabi ipod sa akong asawa Gina Ayuban diha sa Matlang Isabelete. Mayong gabi ipod Pastor sa akong anak si Rino Jamaica Ayuban diha sa Kugon Uno, Tabok Hindang, Liti, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat Pastor. Walay sapayan. Usa ka ba sa mga tao Akong Tagalog pagtagad mga kaigsuonan ang request diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, request nga sisos atong higala. sa bisyo, alak, sugal, duga ug sigarilyo. Karon ang panahon nga magbago ka, biyayang tanang klaseng kadautan, maghinulsul taligdan ang kasalanan, magtinarong na ka ug magbinut aanan. Kung dili ka maghinulsul sa kasalanan nga makaahasul, maulahi ra ba ang pagbasul, dagan unya dito magtingkagul. Hello guys,
Guys, paminaw mo, ayaw pag ginahi sa imong ulo o magpatuyang sa imong gusto. Ang pagmahay unya makita mo. Karon ang panahon nga magbago ka. Biyai ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul talikdan ng kasalanan. Magtinarong nata ug magbinutan. Basahan na ang imong Biblia. Pamalandungi, tuohi ug buhata. Bahasaha imong Biblia, tuohi og buhata. Bahaw. Mayong gabi ni Marilyn Oration. Good evening, Pastor Gideon, watching from Andaplaak, Davao de Oro. Klaseng kadautan. Marilyn Oration, matupa. Good evening, Pastor. Okay, ako na nabasa. Matupa ni Rizal. Salamat, Pastor. Dalay ko ng Diyos. Awit makalangit mga igsoon ato Tagalog pagtagad. Tuohi ug buhata kay ang Dios mutabang siya. Ang Dios maoy simbaha, wanay lain pa. Karon ang panahon nga magbago ka. Ato Tagalog pagtagad mga kaigsuonan, ang gi-request dere si Jesus atong higala. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang moonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan raka. Busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro ka nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw taliktik ang mission mo, ayaw ka adlukin mga pagsulay. Nagpala ka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan raka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro
magamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo, ato higala. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaluya, kay may ugma pa, angay ka lang mula hutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Kumungit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan, busa ayaw kaluya, ay may ugma, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod ano lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka, buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon naman utlanan, busa ayaw kaluya, ay may ugma pa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka
sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimutay ka siya. Ug dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutupan man ang tanan? Kalisdanan kasakita, do naman putla na. Busa ayaw kaluya kay mayong mapa. Angay ka lang nulahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Importante gyud mulahutay gyud ta mga kaigsonan, kay mulahutay ta mulabang ra gyud ta. Anan, magtinarong laka ug magbinutan. Ang Diyos adunay plano. Ako sa chikapon mga kaigsonan, kay doon ako'y nasiplapan kaganina nga mensahe nga matutawala daw magtingog ang FM radio. Ako nga chikapon kadali lang. Maalaot, paghatag ka na tugaw maon nga atong gipangandoy. Undangan na karon ang kahilayan, biyayang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul talikdan ng kasalanan, magtinarong na ta ug magbinutan. Magtinarong na ta ug magbinutan. Maayo pa unta na kay nakatunan. Usa ka ba sa mga tao nagatuo kuno sa Ginoo? Apal nagsigil lang gihapon sa bisyo, alak, sugal, droga ug sigarilyo. Karon ang panahon nga magbag-o ka, biyayang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ng kasalan. Okay, salamat kayo no. Arong naka ug magbinutan. Okay, salamat kayo. Okay na. Higala, paminaw ko, basin ikaw wala na mutuo, nga ana ay impyerno. Basin isugba ka dito. Mayong gabi, mayong nga pagiguban. Usa ka ba sa mga tao nagatuo kuno sa Ginoo? Okay ni Hapon sa bisyo, alak, sugal, Pastor, good evening. Wala lagi station sa FM radio. Naminaw takos pulong sa Ginoo. Sige, abli ko nog balik Sister Eden. magtinarong na ka ug magbinutan. Ibalik ko nog on ang imong FM. Si Praim Libintaw Hantol, maayong gabi Pastor. Salamat kaayo kay naka-live na pod ka. Makadungog na pod ang mensahe, ang pulong sa Ginoo, sa Dios. Pinaagi kanimo Pastor. Kanunay ko nga mapanalanginan sa imong mga wali Pastor. Salamat sa Ginoo. Naka-live ka kay pagkadungog gihapon mig pulong sa Ginoo bisan kami og jote. Pastor from Mambatangan di ay ko naminaw karon. Mayo nga pagkiguba ni Jilon Mingito Garces og ni Jennifer Flores. Mayong gabi atong ison nga nanukad sa Bulacan. Si Sasi kundi mayong gabi Pastor. I-appeal in town among mga pag-ampo si Tatay Digong. Kanunay nagyon nato nang iampo og ato nang gipasalamatan ng Dios. Dili ta angay mabalaka. Dili ta angay kanabitang mag-uol kay ang atong mga pag-ampo gidungog na sa Dios. Ang tanan na ay katapusan, dili gyud ta mo buhi sa Ginoo. Actually dili gyud ta buhian sa Ginoo, pabilin ra gyud ta niya.
magbago ka. Biyaya Pastor, kaabot ta kaha sa signal sa station diha sa Padong Hinatilan. anan, magtinarong na ka ug magbinutan. Ang Diyos adu Sa Hinatilan murag dili kayo makaabot pa diha kay naa magumis lupa. May tatuog ang atong antina diri sa ato ang FM station abutang sa bungtod na amagots lupa. O niya ihatag rin na sa Ginoo nga makakonektag antina nga naa sa bungtod. Kay kung naa sa bungtod abot yun na Hinatilan. Kaso lang ang area nga diin kami gibutang na amis sa lupa. O niya ihatag rin na sa Ginoo ngadto ang atong antina nga mabutang og bungtod. Kay kung mabutang sa bungtod daghan kayong mga area nga makuha. Paminaw ko, basin ikaw wala na mo tuo nga ana ay I hope and I pray makabisita ka dire Pastor John Real. kadito. Ano ako mga pagampong. Si Delia, maayong gabi. Delia, Michael Tagalogin, Kurisma, maayong gabi. Pastor, salamat yun sa Ginoo. Pinaagi sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa imong radio ministry. Nagsigil ang gihapon sa bisyo. Ang ato rong hisgutan mga kigsuonan, mga makapaligon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Biyay ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ang kasalanan. Magtinarong na ka ug magbinut aanan. Kung dili ka magbinulsul sa kasalanan nga makahasul, maulahira ba ang pagbasul dagan unya dito magtingkagul. Hello guys, paminaw mo ayaw pag ginahi sa imong ulo o magpatuyang sa imong gusto. Ang pagmahay unya makita mo. Karon ang panahon nga magbago ka. Biyai ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ang kasalanan. Magtinarong na ta ug magbinutan. Basahan na ang imong Biblia, pamalandungi tuohi ug buhata. Kayang Dios mo tabang siyang Dios maoy simba. Hawa nay lain pa. Karon ang panahon nga magbago ka. Biyai ang tanang klaseng kadautan. Maghinulsul taligdan ng kasalanan. Magtinarong na ka ug magbinutan. Basahan na ang imong Biblia, pamalandungi tuohi ug buhata. Kay ang Dios mo tabang siya ang Dios. Akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa ato nga programa. Matod pa ni Husa Noel Todlas, ako pamilya kay Tagahinatilan man, Tagahinatilan gyud ko. Mana ito ang pray nga even gikan sa Mualboal nga FM station makaabot pod sa Hinatilan. Wag yung imposible sa Ginoo ngadto ihatag gyud na niya. Pastor, tana lang ko if abot ba radio sa Sibulan Luok. Murag dili kayo diha sa Sibulan Luok kay ang atong FM station, ang atong antena nabutang mas lupa. Muna nga dili kayo siya makaabot sa lagyong lugar. Og kung ato pong patasan ang ato ang antena, ang ato ang transmitter, dako pud kay bayranan bisan gani sa kuryente. Muna nga nya maglisod nya ta kay kung dagko taas na mura og kana bitawng kinahanglan na tag permit gyud ikan sa intes Ang atong isgutan mga kaigsuonan makapalig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo. Pinaka-importante gyud nga lig-on ta. Kay kung lig-on ta mga kaigsuonan makapanakod pud ta. Importante gyud nga lig-on gyud ta kay kung lig-on ta makapanakod man ta. Pero luya mga kaigsuonan kita mo'y matakdan, kita mo'y maimpluwensyahan. Muna nga ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang mga pamaagi aron malig-on ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang taong lig-on mga igsuon dili gyud na magpaling-paling, dili gyud na mabira-bira. Dili gyud mga igsuon nga kana bitaw nga murag balod bitaw nga mutaas, muubos, mutaas. Ang taong lig-on mga kaigsuonan padayon siyang mintaas, padayon siyang miutubo, miuswag.
Ang pamaagi mga kaigsuonan aron padayon nga lig-on ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Unang-una ang paghatag og panahon gyud sa Biblia. Ang pagbasa niini. Daghan kay mga pamaagi aron ang tao makabasag Biblia. Kay sa panahon manggod nga ang tao makabasag Biblia, una sa tanan nga iyang makatunan og batunan mga kaigsuonan kanang malig-on siya sa pagpangalagad sa Dios. Kay damortang mobasag Biblia mga kaigsuonan, damortang makahinumdum sa mga saad sa Ginoo. Daghan kay tang mahinumduman nga mga mensahe nga maghatag kanatong kusog kadasig sa pagpadayon. Ang usa ka kahoy nga kana bitawng nabutang sa daplin sa sapa, matud pa ni David, kanunay siyang mamunga. Dili siya daling matumba kay perti siyang liguna. Ang tao mga kaigsuonan nga duol sa mensahe sa Dios, kanunay mihatag og panahon sa mga pulong sa Ginoo. Diha nimo makit-an nga kanunay siyang lig-on, kanunay siyang dasig sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Yato nagyong hinumduman mga kaigsuonan maghisgot tas pagpangalagad, gisugilon o gipasidan-an ang yutas Ginoo nga ang taong mga lagad niya mga igsuon pagasulayan gyud. Daghang mga kalisdanan nga moabot, daghan nga mga pagsulay nga masinatian. Lamang bisan unsa pa na kadaghan o bisan unsa pa na kabugat nga mga pagsulay, kon kita lig-on sa pagpangalagad sa Ginoo nining atong kapanahonan, kanunay tang makapanakod. Dili gid ta maluya o dili ta kapuyan. Usa sa mga pamaagi mga kaigsuonan nga makapalig-on gyud sa ato ang pagpangalagad, kining paghatag gyud og panahon sa pagbasa sa Biblia. Ang pagtuon, ang pagpamalandong, ug daghan kaayo mga kaigsuonan nga mga pamaagi aron ta makabasag Biblia. Usa sa mga makatabang nato nga makabasa tag Biblia mga kaigsuonan kining atong panag-uban sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kay gidasig ta kanunay sa Dios nga sa atong panag-uban makabasag gyud ta sa balaang kasulatan. Kung ato gyung tun-an ang balaang kasulatan mga kaigsuonan kus Ginoo, ato ning pamalandungan sa matag karon-ugon niya ug atong ikinabuhi ang mga pagtulo ng mga mensahe nga sud niini, igsuon kus Ginoo dunay daghang saad sa Ginoo nga makapalig-on kanato. Muna ako mga pagdasig, ayaw gyud usiki ang imong panahon. Kung doon naman kay mga bakante nga oras sa imong kinabuhi, kadtong mga bakante nga imong mahatag lamang sa mga butang nga way hinungdan, mga butang nga dili nimo makahatag og kaayuhan, ihatag na sa pagbasa og papaminaw sa Biblia. Ihatag yun na. Lahi kayo mga kaigsuonan ang kahoy nga duol ka kaayo sa tubig kaysa kahoy nga naas layo sa tubig. Pero ang kahoy nga duol kayo sa tubig mga kaigsuonan, kanunay siyang mamunga. Unya sa pinulungan nato nga Cebuano mga kaigsuonan, ang mga dahon lamyo kay na presko kayo ang mga dahon. Unya mo hatag naghamog, kumbaga makatabang bisan gani sa mga langgam. Ang gipakita sa Dios mga kaigsuonan sa kahimtang sa tao nga duol kanunay pulong sa Ginoo, ang iyang gipakita mo uswag yun, mulambo yun, kaya nga naman lig-on man siya. Sa atong pagpangalagad mga kaigsuonan, yes, dili na to kalikayan nga naay mga pagsulay, kay gipasidan-an gyud ta sa Ginoo nga kinahanglan lagi tang moagig mga pagsulay. Ya pertin daghan ang klase nga mga pagsulay nga atong maagian masinatian sa atong pag-alagad sa Ginoo. Dunay mga panahon nga ang atong pisikal sulayan. Dunay panahon nga ang ato ang pagpanarbaho, ang ato ang source of income pagasulayan. Pero kanang tanan dili na makapukan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Matud pa sa mensahe sa Ginoo, kining tanan kinahanglan nga ato ning masinatian. Kay sa panahon nga ato nang masinatian, makahatag nato og tabang aron kita makalahutay sa atong pag-alagad kaniya. Bless kayo ang tao
nga lig-on kayo sa pagpangalagad sa Ginoo. Lamang kinahanglan magmatngon, magbantay. Dili dapat magsalig nga lig-on, kundili ang ato ra yung saligan ang atong Dios nga makagagahom. Dili ta dapat magsalig sa atong pagkalig-on, dapat magbantay ta og mapaubsanon. Importante mga kaigsuonan nga sa ato karong na batunan nga kadasig, nga sa ato karong naangkon nga kadasig kalig-on sa pagpangalagad sa Ginoo, dili nato ni pasagdan og ibaliwala. Dapat mga igsuon kanunay nato ning hapinan diha sa mga pag-ampo og labaw sa tanan sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ikaduha nga makapalig-on mga kaigsuonan kining paghatag og panahon sa pakigsulti sa Dios. Ang pag-ampo, pinaimportante gyud ang pag-ampo. Kumusta naman kaha nga ato ang schedule time sa pag-ampo? Ang pag-ampo mga kaigsuonan dili nagkinahanglan og daghan. Ang gikinahanglan tinud-anay nga kasing-kasing. Ang gikinahanglan mga igsuon diha sa pag-ampo, putli nga kasing-kasing, limpyo nga kinabuhi, maayo nga pagkinabuhi. Kay sa panahon nga kita matarong maayo atubangan sa Dios, patalinghogan gayta sa Dios. Dili gayod ilingiw sa Ginoo ang iyang dulungog sa mga pag-ampo sa taong tarong, sa tao nga nagkinabuhing maayo, nagkinabuhi nga maayog pinulungan, maayog sinultihan, maayog batasan, maayo ang iyang pagpuyo. Bless kayo ang tao mga kaigsuonan nga naghari ang kayo sa iyang kasing-kasing. Bless kayo, bulahan kayang tao nga naghari sa iyong una ang mga maayong butang, mga maayong mensahe, mga maayong pamagi. Kaysa panahon nga muhangad sa Ginoo, kanunay siyang patalinghugan. Importante gyud pag-ampo mga kaigsuonan nga dili ubanan sa kabalaka, kundili ubanan kanunay sa pagpasalamat. Ang Ginoo mga kaigsuonan kanunay malipay nga mo-release sa iyang mga panalangin ngadto sa mga tao nga nag-ampo kaniya nga malipayon. Importante gyud mga kaigsuonan muampo ta niya nga malipayon. Kaya ang tao nga dili malipayon mga kaigsuonan, dunay kabalaka, dunay pagduha-duha. Apan ang tao nga malipayon, sincero, 100% mga kaigsuonan nga excited sa pakigsulti sa Dios. Ang pakigsulti sa Dios mga kaigsuonan pwede naa ka sa imuhang Pinoyanan, naa ka sa imong trabahoan, naa man ka sa imong biyahe, bisan gani sa naglaing mga lugar o dapit. Mga igsuon kus Ginoo, makahimo ka sa pag-ampo sama sa atong Ginoong Hesukristo. Nangita siya dapit nga siya makigsulti sa Dios. Kay si Ginoong Hesus mga kaigsuonan nagsugilon man nga kung duna tay mga pag-ampo, dili og dili kita maduyog ni matarog sa bisan unsang klaseng mga pagsulay. Pag-ampo kamo kanunay aron kamo dili madaog sa panulay. Ang tao nga dili gid madaog sa panulay mga kaigsuonan, tao nga magmauswagon, tao nga nagpakita nga siya lig-on diha sa iyang pag-alagad ug pagsunod sa Ginoo. Importante sa mga pamaagi aron kita malig-on mga kaigsuonan, dili nato wadon ang pagbasag Biblia, ang pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios o paghatag og panahon diha sa pakigsulti sa Ginoo. Og pagpuyo nga balaan, pagpuyo mga kaigsuonan nga naglikay kanunay sa sala. Atong hinumduman nga ang Dios mga kaigsuonan kanunay sang andam nga mutabang, 100% mutabang ang Dios ni adtong mga tao nga milikay sa sala, milayo sa sala. Kung sa imong kinabuhi nakakita ka nga naapay mga dapit sa imong kinabuhi nga salawayon atubangan sa Dios, biyai ka ng dapit, kanang dapita, talikdig biyai mga kaigsuonan. Matud pa sa Hebreo, dapat isalikway nato ang tanang sala. Ang tanang sala nga nagbabag, ang tanang sala nga naghawid, dapat isalikway, buy-an nato aron makapadayon ta sa pag-alagad sa Dios, aron makapadayon ta nga mga magatutok kang Kristo Jesus.
Kay kung dili man gud nato isalikway ang unsa may mga babag sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili gid ta makalahutay. Kay mubati man tag kaluya ana, mubati tag pagduha-duha. Kinahanglan mga kigsunan sa atong pagkakristohanon, kanunay natong usisahon ang atong kaugalingon. Matag karon og unya, before matulog og dayong bangon gikan sa pagkatulog. Dayon natong katulog atong eksaminaw na ato ang pinulungan, ang atong hunahuna mga pangandoy batasan. Kung wala bata makalapas ug wala bata makasala. Dili nato kalimtan ang pagigsulti sa Dios gikan sa atong pagbangon, sa pagsugat na usab og dugang adlaw puno sa panalangin sa Ginoo. Dili nato wad-on ang pagigsulti kaniya. Diya sa pagigsulti mga kigsunan sa atong Ginoo, dapat abli ang atong una, dapat abli atong kasing-kasing sa pag-examine sa atong kaugalingon. Nya atong ibutang gyud sa ato ang hunauna kasing-kasing. Wala ko'y mahimo kung wala ka, Lord Jesus. Wala gyud tay mahimo kung wala ang atong Ginoo. Unang dangop gyud ta kanunay sa atong Ginoo mga kigsunan. So batasanon nato ang pagbasag Biblia, pakigsulti sa Dios, ug batasanon nato ang pagpuyo nga balaan og paningkamutan ang paglikay sa sala. Sunod mga kigsunan nga makapalig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan dili nato wad-on ang pag-apil sa mga tigom sa mga magtotoo, sama anang panagtigom sa mga pag-ampo, panagtigom mga kigsunan sa pagdaig sa Dios, sa pag-awit sa Dios, sa pagsaulog sa pagkamayo sa Ginoo. Kinahanglan dili nato undangon ni wad-on ang panagtapok. Kinahanglan excited gyud ta sa pakigiusa sa mga magtotoo nga modaig, nga mosimba, muhalad, magpasalamat sa Ginoo. Ang kasulatan nagingon, dili nato dapat undangon ang panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Batasano nato ang pag-apil diha sa pagtigom aron himayaon ang atong Dios. Kay damortang mo apil mga kigsunan sa tinuod nga mga magtotoo, matakdan man ta, maimpluwensyahan ta mga kigsunan. Damorta nga makig-uban sa mga taong tinuod nga magtotoo, mga igsuon, maimpluwensyahan ka. Maunay usas mga pamaagi aron malig-on ta. Og dili nato kalimtan mga kigsunan aron malig-on ta, magpuyo nga mapailubon, magpuyo nga mapaubsanon. Kay sa panahon nga magpuyo tang mapailubon, mapaubsanon, tabangan ka kanunay sa Dios. Atong hinumduman ang atong Ginoo nagsaad nga ang magpaubos ipataas. Bulahan kayo ang magpaubos, ang mapailubon mga igsuon. Dili dapat nato katunan ang pagka-mahari-harion. Dapat katunan nato ang kanang pagkamapausanon. Kanunay andam mo alagad, kanunay andam mo serbisyo mga igsuon, og dili kanang dili serbisyuhan. Dapat kitay mo serbisyo kaysa kita mo serbisyuhan mga igsuon. Sunod nga mga pamaagi aron mulig-on ta sa pagpangalagad kanunay sa Dios, kinahanglan naa kanunay ang balaang espiritu sa atong matag kinabuhi. Kinahanglan ang mga mensahe sa balang espiritu, ang mga gitudlo sa balang espiritu, kanunay naas atong nahuna dapat og sa atong kasing-kasing. Kanunay tang maghuna-una sa mga butang nga dili nato makita, mga butang nga gisaad sa Dios, mga butang espirituhanon. Kay si Apostol Pablo nag-ingon man, ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon musangput ni kalinaw og kinabuhi. Bulahan kayo ang tao nga maghuna-huna kanunay sa saad sa Dios. Kay damor siyang maghuna-huna sa mga saad sa Dios, damor siyang mag-amping, damor siya mga kigsunan. Ang tao nga naghuna-huna kanunay sa mga saad sa Dios, damor siyang dunay paglaom, damor siya nga naay kadasig. Bisan kon ang uban way kadasig, dili gyud siya mawad-an sa kadasig. Mga igsuon kos Ginoo, diha sa kalig-on sa pagpangalagad sa Ginoo,
sa diha nga makapadayon ta kay ang tao nga lig-on sa pagpangalagad sa Ginoo, taliwalas mga pagsulay siya ra gyud ang makalahutay. Dunay saad ang Dios sa mga taong milahutay sa pag-alagad kaniya. Una sa tanan mga panalangin. Kung ikaw ug ako mulahutay ra gyud tas pagpangalagad sa Ginoo, panalanginan gyud tas Ginoo. Kay dili gayud mahitabo nga ang atong mga sakripisyo walay ganti. Pagagantihan gayud na sa Ginoo. Pagasuklian gayud na sa Ginoo, pagabalusan gayud na sa Ginoo. Lamang nagkinahanglan nas atong desisyon. Nagkinahanglan mga kigsunan nga sa tong pagpangalagad wala tay laing i-priority kundi ang trabaho sa Ginoo. Unahon ra gyud nato ang Ginoo. Unahon ra gyud nato ang pamaagi sa Ginoo. Kay dili ginta niya pakyason. Saad na sa atong Ginoo Kristo. Apan labaw sa tanan, parion nato siya. Magkinabuhi ta sa gusto niya. I-bless ta niya. Tanan nga atong gikinahanglan, dili na ta magka-problema. Dili na ta mga kaigsunan mabalaka. Kay bisan gani kung wala ta mangayo niya na, hatagan ta. Kay nga naman saad na niya. Pag-unahon nato siya, simbahon nato siya, daygon nato siya, pasalamatan nato siya. Labaw sa tanan, unahon nato siya, panalanginan gayud ka. Daghan kayo nga saad ang Dios mga kaigsunan nga dili gyud niya ihikaw ngadto sa mga taong lig-on. Ang taong lig-on mga kaigsunan nga nangalagad kanuna excited nga mosimba, kanuna excited malipayon nga maminaw sa mga pulong ug mobasa ganis Biblia mga kaigsunan. Nya ang saad sa Ginoo dili lang naghisgot sa mga butang sa kalibutan, kundili bisan ganes atong kasing-kasing sa atong nauna, tagaan niya kalinaw, tagaan niya kalipay. Mga igsuon kos Ginoo, ang mga taong tinud-anay nga nangalagad sa Dios kanunay lipayon sa Dios. Bisan gani sa atong pagkatulog, muabot kanunay ang mga mensahe sa Dios sa matag karon unya pagpahinumdom pagdasig kanato nga dapat tang mupadayon. Aron mahatagan nato atong kaugalingon og pagbasa panahon sa Biblia, dili nato kalimtan ang management. Time management ayaw kalimte. Importante ang time management. Kinahanglan ma-arrange gyud nato ang mga panahon, oras nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Atong hinumduman ang Biblia nagsulti, dunay panahon ang tanang butang. Dunay gyud panahon ang tanang butang. Dapat doon na po kay panahon sa pagbasa sa balaang kasulatan. Damor kang mubasa, damor kang maligon, damor kang malipayon, kay makakita kag pamaagi aron masinatian ang imong paglaom. Aron mas madasig ka sa pagbasag Biblia, dunay tips nga gikinahanglan nimong sundon. Magsugod kag tudlo sa imong pamilya. Damor kang magtudlo, damor kang madasig sa pagtuon. Kay dili man sad ka madasig sa pagtudlo kung wa kay nakatunan. Dili sad ka makakaton kung wa ka magtuon. Munang ang pagtuon o pagpamalandong dili dapat wadon sa mga taong Kristohanon nga way laing gisaligan kundi ang Dios nga atong gilagaran. I-enjoy na to atong kinabuhing Kristohanon diha sa pagpasa o pagtuon sa Biblia. Kay sa panahon nga ato ning buhaton, kita dili gayud mapakyason sa Dios nga atong gilagaran. Lipayon tano kanunay tagaan tagkalinaw. Og matag karon og unya ilabi na sa matag Domingo. Excited na gyud ta kaayo. Sa pagpasalamat, sa paghalad, sa pagkamaayos Ginoo. Ayaw kalimot matag adlaw basaha gyud ang Biblia. Kung di ka kabasag Biblia, hala paminawa ang mga wali nga gikan gyud sa Biblia. Importante gyud ang mga wali nga gikan gyud sa Biblia. Iblas ra gyud ka mga kaigsunan. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa. Maayong gabi sa tanan, sa mga muripli
Matod pa sa mensahe nga akong nadawat nga malipayon kaayo sila nga mo replay tungod kay daghang kay silang nakatunan ug daghang kay silang nahinumduman sa ilang pakiguban sa tong programa. Muna nga malipay gyud ko mga kaigsunan nga makauban ninyo. Malipay gyud ko nga makakuyog ta bisan gani diri sa atong programa. Kalipay gyud nako mga kaigsunan ang pagpakiguban ninyo diha sa paghisgot sa pagkamaayos Ginoo. Dalaygon ang Dios magapanalangin matod pa ni Rizal apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian og pagkamatarong gikan sa Dios ug unya kining tanan mga butanga idugang ra kaninyo. Amen no. Salamat kaayo. Oras ato nga programa alas 9:05 na sa kagabhion. Dalaygon ng Dios magapadayon sa pagpanalangin o doon na gito'y mga awit magalangit nga request dere ato ning tagaan og pagtagad awit pinitik ako saning pangitaon diri aron ato ang matagaan og panahon pinitik. Sige, dalaygon ng Dios magpanalangin sa ato ang matag kinabuhi. Mayong pagiguban ni Arellano Sabornido Carmilano. Mayong gabi ni Mayit Payod ang Dios magpanalangin. Sa tanang mga adlaw mayawang ko ngalan mo kalipay ko. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan nga mo replay ilabi na sa tumakigsunan diha Surigao ni Ma'am Alda o sa tumakigsunan nga nagsunod sa to programa diha sa Novagiti, Negros Island. Ang Dios magpanalangin. Oras sa to nga programa alas 9:00 na sa kagabhion. Ang Dios magapanalangin. Mayong gabi matod pa ni Divina Daitol Imen maskin ako pastor kon dili ko kasubay sa live mag-replay na lang ko. Ana i-replay na lang ang mga panahon nga naghisgot sa pulong sino. Mayong gabi ni Marifi Christinsin na praise God, hallelujah. Pastor mayong gabi ngutan ako pastor if imo nag-live na naaba sa YouTube kay ako untang ipa-download pastor. Gusto ko balik-balikon pa minaw. Na ako'y gipang-upload sa YouTube pero murag to ang mga live gi-upload ni Sir Vilinario Florentino. I-search lang ako ngalan sa YouTube Gideon Candelario, puro eagle ra na siya. Ang Gideon Candelario. Makitaan ra nimo ang mga mensahe diha sa Ginoo. Doon na tayo igsuon nga mikugi usab sa pag-upload sa YouTube. Onya i-search lang gyud sa YouTube kanang atong ngalan Gideon Candelario. Daghan ng mga mensahe diha nagi-upload sa atong igsuon. Si Bernadita Regis tinuod gyud ni pastor ang atong kinabuhi sama ra ni sa tanom. Og dili mabubo o tubig malaos og mamatay. Ing-ani pod ang atong kinabuhing Kristohanon. Ug dili ta kakaon og makainom sa pulong sa Dios. Maluya pod mamatay og atong espiritu ning kinabuhi. Muna nga ingon si Jesus sa Mateo 4:4 ug Lucas 4:4, dili mabuhi ang tao sa panlamang, kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Og ang tanang pulong nga magagula og nagagula gikan sa baba sa Dios, gisulat gyud na sa Biblia. Naara gyud na sa tao kung mubasa basyag niini.
Bless kayo ang tao nga mubasa matud pa sa katapusang libro ni ini sa Gipadayag Kapitulo 1 versikulo 3. Bulahan ang mubasa, bulahan ang mamati, bulahan ang mugbuhat ni ini kay kining tanan mahitabo. Jesus palaong ka. Si Gonex para pabrakil request goodness of God. Salamat sa pagtubag. You're welcome, sister. Ang Diyos magpanayon pagnanalangin. Tumuhan sakit na buhi. Awit pagkalangit nga request dari kopti ako diri lang sa itong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Importante gyud mga kigsunan sa pagkakaroon niya, eksamino nato ang atong kasing-kasing. Eksamino nato atong una, eksamino nato bisan gani atong mga pinulungan. Doon na may mga butang dapit pulong nga nakalapas ta. Doon ay solusyon nga gibilin ang Ginoo. Mga gitag pasaylo. Kay dili kita niya talikdan kung mapabsanon ta. Kay ang pagpangayog pasaylo kanunay sa Ginoo nagpakita nga mapailubon o mapabsanon ta sa iyang presensya. Puti ako, ugaksun mo. Ikaw ang akong gitinguha, ug ipangandoy Ginoo. Sa magkausa, tagbawa ko. Unun mo, ani ako. Mga yoragita mga kigsuonan sa Dios lamang adunay requirements sa atong pagpangayon ini. Dili ta dapat magduha-duha. Si Arellano Sabornido Carmelino, unahon ta ang gingharian sa Dios kay siya ang number 1 sa atong ginabuhi. Si Impol Igonia, salamat sa mensahe sa Ginoo Pastor, mabless ko kaayo. Maminaw sa imong station. At agi kog verse Pastor about sa mga live-in. Sa mga live-in, no? Sa mga live-in diha sa unang Korinto Kapitulo 7, pwede rin yun nga imong basahon na diha tanan. O niya Mateo 19. Daghan pang mga bersikulo diha sa panahon sa atong Ginoong Hesus nga kanang mga nag-live-in angay gyud nga magpakasal. Ang Dios magpanalangin sa tibok nimong pamilya, Pastor. Salamat kaayo, sister. Ang Dios magpadayon pag-uban ug magpanalangin usab kanimo. Si Norim Iliao Ganyulon. Mayong balita, sige ni Sir Vilinario Florentino, matod pa. Maayong balita, mauna ako YouTube page, upload ang mga live ni Pastor og Sunday worship na adidto. Sige. Pwede ra gyud nga mo bisita mo sa maayong balita. Kaniya, pwede rin yun kayong i-search lang ako ngalan, Gideon Candelario na adito tanan. Pastor nga no, maadunay mga alagad nga naglisod. Nindot sad kayong pangutanan, gikan ni Ricky Rakasa. Nanong dunay mga alagad naglisod. Dili, daghan ng mga rason nga nung dunay mga alagad naglisod. Ako gyud po nang naagian. Daghan pong mga dapit nga diin sila naglisod o diin kami naglisod sa financial, material, bisan gani sa emotional, spiritual, makasinati ang mga alagad o kalisod. Dunay mga daghang rason nganong ang tao or ang mga alagad maglisod. Una, time nga siya gitrain ni Lord. Doon nagyoy mga kalisdanan nga masinatian sa panahon nga ang mga alagad sa Dios ang iyang gipili sa pagsangyaw sa pulong sa Dios under training sa Ginoo. Kung under training mga kigsuna natural, wag yun nagkalisod.
kay sulayan man na kanunay, pero dili po na pasagdan sa Ginoo. Tung hinumduman nga ang Dios dili gyud mo mutugot og mga pagsulay nga makapakpukan sa mga tao nga nag-alagad kaniya. Siguro doon na po'y mga hinungdan nga nung ang tao naglisod tungod pod kay wala sunda ang pamaagis Ginoo. Kay kung gisunod pa sa gisunod pa sa mga alagad sa Ginoo ang iyang pamaagi, dili gyud magkalisod. Ako gyud ang nasulayan ug ako gyud ang nasinatian. Siyempre ang akong mga ginikanan, akong papa magwawali og pastor ug nagdumala na. Gikan sa akong pagkahimugso hangtod nga nakamatngon kog buot, nagwali na akong papa hangtod nga nag-eskwela ko gikan elementary, high school hangtod nag-college. Mga igsuon ang akong papa magwawali na. Pero grabe yung pagkalisora. Akong nabatayan o akong namatikdan, kulang ragyod ang pagkinabuhi sa pamaagi sa Ginoo para kita iyang panalanginan. Kaya nga naman, sa una sad sa dihang mitikang ko sa pagpangalagad sa Ginoo, og bidesisyon ko, Lord, alagaran ti ka. Pero dili diha-diha nga nakit-an ako nga nakakaton ko. Muna nga kaniadto pertigyong lisura. Pero sa dihang nakadungog kog mga mensahe nga nag-ingon ang ginusulay ko ninyo, di ba ipakita ko ang mga panalangin, ablihan ko ang mga bintana sa mga taguanag panalangin sa langit. Unya ibubo ko nga madagayaon gayud ang panalangin nganha kaninyo. Lamang ang mga taong makasinati niini katong mga taong mitikang sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay ako gyud na nasinatian sa una pertigyong lisura sa maghisgot og material, financial haskang lisura gyud. Pero sa diha nga mitikang ko sa pagkamatinud-anon sa tanang bahin nga akong nakatunan sa balang kasulatan, akong nakit-an ang pagtagbo sa Dios sa tanang gikinahanglan. Dalaygon ng Dios matud pa sa atong igsuon, maayong gabi maayong gabi ato ang si Consolation Baisar, maayong gabi maayong pakig-uban. Akong natagaan og pagtagad mga kigsunan ang ubang pang mga awit, goodness of God. Ako raning tagaan og pagtagad ang awit makalangit nga gi-request deres ato ang panag-uban. Goodness of God, diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanatong tanan. Padayon ta sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa ato mga kaila, labi na gyud sa atong pamilya. Usapod sa mga hinungdan nganong maglisod ang tao. Kay daghan laging mga hinungdan, wala mo sunod sa pamagi sa Ginoo or misunod pero tapulan. Nabitawng tapulan, wa pug yun na ikasunod sa Ginoo. Matod pa din thank you. Okay, salamat sa Ginoo. Si Rachel, amen, salamat Lord, dalaygon ang buhing Dios sa matag usa. Salamat pastor sa pagdasig kanunay. Si Nars Boyan, matod pa tapulan pod ang tao nga nagkalisod pastor. Usasad na. Kay matod pa ni Haring Solomon, nakakita ko uma sa tapulan, pertigyong libuna. Pero ang umas sa kogihan, perting daghan nagtanom. Sinore Mila Ganiulon, gaksa ko karon Lord, susiha akong kinabuhi og wag tanga ang sakit sa sakit na tapot sa akong panit karon. In Jesus name, in Jesus name, I declare complete healing in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Si Gina Gamahalan na mag-PM rako pastor. Sige. Watching from Madrid, Surigao del Sur. Thank you Lord. Thank you Pastor Gideon. Amping kanunay gikan ni Consolation.
Sister Annalie, mayong gabi, may pagiguban na matod pa ni Ricky Racasa. Salamat kayo sa pagtubag, Pastor. You're welcome. Si Jocelyn Bagyo, maayong gabi, Pastor Gideon. Oras sa itong programa, alas 9:19 na sa kagabion, nalaygon ang Ginoo. Sa pagkamaayo, Kanunay ka matinodan, kanunay ka maayo ka nako, tud ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Gikan ni Impol Igonia, Pastor, na ako'y ipatubag nimo ang ako ang igagaw gipaanak, gipaangkan. Onya nakabana siya, Pastor, nga dunay asawa na ay tulo ka anak og paanolmin siya pero wala pa siya makasal. Naasti si simbahan. Na sila nagstay sa simbahan. Asti dala aks ko, Pastor, unsa may ikasulti nimo. Dapat magbulag sila. Kaya dili dapat gamiton ang anak aron pugson ang Ginoo sa ilahang gusto. ihalad kong kinabuhi ko. Usab ya gyud sa pinaka kanabitang ngilad paminawon kanang gamiton ang mga anak nga hinigiban para ang gusto sa atong kasing-kasing mo'y matuman. Di man na mao. Wala ta anak mga lagad o Ginoo. Ang atong gialagaran ana atong kaugalingon. Pag moalagad tas Ginoo, ang dili mao ato ginang bayaan. Ang dili gani makapahimuot sa Dios ato ginang taliknan. Sama anang dalaga nakiglib-in og minyo, dako kay nang problema. Awit Nya usa pa gyud sa problema dinhi, nagpuyo simbahan. Nga kung imong lantawon kanang dili mga magtotoo, strikto manggani sila mahitungod sa kaminyoon. Dunay mga ginikanan nga bisan gani dili magtotoo, grabe ka strikto sa ilahang mga kabataan. May maghisgot gani og kasalan. Dili na sila gusto nga ang ilang anak dili minyoan. Dili gyud malipay kay dili gyud daghang mga dili magtotoo nga nagtuo nga layo kayo ang panalangin sa Ginoo kung maglib-in ra. Muna nga dili gyud na sila mosugot. Nya dako kay ni siyang problema kay matud pa ang akong igagaw pinaangkan unya nakabana siyag pastor nga adunay asawa na itulo ka anak. Na day pastor nga nay asawa unya gipangasawa pag yun imuhang pag-umangkon. Dili na siguro na di gyud na mao. Di gyud ko moingon dili siguro. Di gyud na mao. Wala gyud na mamao. Ang ako ikasulti ana dapat magbulag sila. Wa gyud laing solusyon, magbulag sila. Kay samtang buhi pangasawa sa gikapuyo karon sa imong pag-umangkon. Matod pa sa Biblia, kaluoy mo dili sila kana bitaw nagpabilin silang nanapaw. Si Elvin Villagantol, maayong gabi, Pastor, from Manhuyod. Ang Dios nag-uban. Amen, no? Nag-uban. Dalaygon ang Dios. hantod sa pagpahula. Kana bitaw annulment ni Matkong kung si Jesus pasultihon tungod na sa pagkagahis ulo. Tunay kang matinudan, tunay kang maayo ka na ako. Tudag ko may gininhaw, awitin pagkamaayo. Ako ni nga paminawon mga kiso na to tagaanog pagtagad. Mahitungod ani nga panagbulag. Sa kamit
Sa ako nang gikaingon diha sa Mateo 19. Ako ning basahon mga kigsonan sa bersikulo 1. Ako sa ning tan-awon mga kigsonan kus Ginoo sumala sa atong igsoon nga nangutana. Matod pa dinhi mga igsoon sa Mateo 19, sumalas akong gipamulong kanina. Sugot nag bersikulo 1. Tapos si Jesus makigsulti niining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tao ug didto iyang giayo ang masakiton. May pipilas sa ka mga Parisiyo nga miduol ug misulay pagbitik kaniya. Pinagi sa pagpangutana, nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa hinungdan ang Dios naghimo kanilag lalaki ug babae? Ang nag-ingon nga siya tungod niini, ang lalaki mobiya siyang amahan og inahan og mutipon sa iyang asawa og silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kundi usa lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang lalaki ug babae nga giminyo gihiusa sa atubangan sa Dios, walay bisan kinsang tao nga gitagaag authority nga makabulag niini. Kay magpabiling yun na silang minyo. Versikulo 7 nag-ingon ang mga presyo nangutana kaniya, kung mao kana nganong nagtugot man si Moses nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya musulat og pahibalo sa pakigbulag sa iyang asawa. Murag divorce bitaw. Versikulo 8 si Jesus mintubag, mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamug ulo, apan dili gayud kini mao ang sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisan kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kon siya magminyo og lain. Unya kung imog yung tun-an mga kaigsunan, kon ang bana magminyo og lain, imagine ha, magminyo makapanapaw. Katupong na nakigtipon makapanapausap. Muna nga pertigyong pagka kuana balik auta, balintong kaayo nga pagtulon ana kon dunay mga alagad mag-live-in ra. Kay kuan maguna ang mahitabuan na kabit. Ngilngig kay na nga muna giingong seryoso kay na nga sala. Seryoso kay na nga sala. Si Elvin Villagantol, mayong gabi pastor from Manhoyod. Mayong gabi ninyong tanan. Si Arcelina Tives, hi pastor. Shout out dire sa Davao de Oro, Edwin Tibay, Sumaoy family. Mayong gabi ninyo diha mga Sumaoy family. Si Mining Vlogger, mayong gabi diha pastor. Mayong gabi. Si Josephine Del Rosario, mayong gabi sa tanan from Bacolod City. Pwede ang ikaw lang, ikaw lang, gikan ni Consolation, ikaw lamang. Sige, ato nga tagaan og pagtagad. Ikaw lamang. Ikaw lamang. Ato yung tagaan og pagtagad mga kaigsunan. Ang paapas diri nga awit makalangit. Ikaw lamang. Sa Manibay Victory Band. Ikaw lamang by Victory. Sige, ako na yung pangitaon. Ang simpleng alaga. Okay, ako sani nga Tagalog pagtagad ang awit nga gipahabol, gipaapas diri sa atong programa. O Diyos, sa
kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. O Diyos, sa kabutihan mo ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo nalulugod ako, buhay. Victory ban ako sa nga pangitaon diri ha. Ang gi-request diri ikaw lamang. Siguro mao na ni. Atong hinumduman gyud pagkanunay mga kigsunan kung unsay atong gihimo sa kalibutan, ato gyud ni atubangon sa katapusang hukmanan. Dili gyud nato nakalimtan una nga sa Dios kita gigiyaha gitudloan aron sa panahon nga kita mo atubang sa katapusan. Excited ta. Matud pa dinhi mga kigsunan ni Hosa Noel Tudlas, pastor request kog kahayag ka. Si Janeline Polipog, mayong gabi pastor watching from Malaysia. Ang Ginoo magkauban ka nato sa kanunay. Si Geraldine de la Cruz Bolhano, mayong gabi pastor, magpatabang kog ampo. Akong papa karon na sa hospital, Vicente Soto Hospital. Si Impo Ligonia always kong minaw ni mo pastor, mabless kayo ko from Marapat, Compostela, Davao de Oro. Ang Diyos magpanalangin. Pastor, tabangi kog ampo na bisan ako gusto ko mubulag sa akong kaipon, kay maminaw ko sa imong mga tambag unsaon manako nga haro sa ako kaluoy wala mi anak. Ulitaw siya ako minyo 20 years na mi og upon busa tabangi lang paampo nga makabuwag ko niya. Okay, ang ako agyong kuan gyud ika-advise nimo, decision gyud ka. Ayaw ka wili. Dapat mangusog ka na dunay impierno, dunay langit. Kay kini manggod ang ato ang pagpuyos kalibutan temporaryo ra manggod ni. Nakig-uban ta sa tong pamilya, nakig-uban ta sa mga tao, temporaryo ra gyud ang tanan. O niya sa pagkatemporaryo ni ini, mao ni time nga gihatagan tag higayon nga makapangandam. Makapangandam ta sa pagsulod sa langit nga gisaan sa Dios. Dili ta dapat sama sa mga Kristiyanong tulog. Dapat magpuyutang Kristohanon nga maalamon, dili sa mga danghag. Kanang mga danghag mga kaigsunan tulog sa mga butang ug sa kailibgon sa kalibutan ug sa lawas nung kaibog nga maoy hinungdan sumala sa gisugid sa balang kasulatan, makapasiras langit. Si Elvin Biliangan Tol, good evening pastor, request kog song Pastor Labaw sa Tanang Butang. Oras alas 9:34 sa mga request, siguro sunod na lang ang uban. Hator ning Tagalog pagtagad ang uban nga mga awit makalangit. Nanglan akong manamilit kay ugma basig makalay pata ugmas buntag.
Ato ta sa pagampo, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa iyang kusog nga gihatag sa atong panag-uban. Dili na to kalimtan ang mga minsay nga ato karong nadunggan, diin kita gidasig o gilig-on sa pagkinabuhi sa minsay sa Dios o paghatag og panahon gyud sa Biblia o paghatag og pagampo pakigsulti kaniya. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa kusog nga imong gihatag kanamo kadasig nga among nabatonan bisan pa sa among pakig-uban nimong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghan kayo mga problema o Dios sa matag kinabuhi sa tao apan kanunay nimong gitagag kasulbaran. Ilabay na sa matag relasyon, kanunay nimo kaming gitambagan og gimaymayan aron kami mahimong takos og angayan ug mainandamon sa pag-atubang sa katapusang hukmanan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin kanamo bisan pa sa kumagigsunan nga ang ilahang pagpuyo pagyod tarong among gipangayo o Dios nga tagaan mo silang kaisog nga mubarog sa tinuod nga pagpangalagad, sa tinuod nga pagkinabuhing takos angayan, hingpit nga andam sa imong gingharian. Iblas Ginoo ko mga kigsuonan nga dunay kaisog sa pagbarog sa pagkinabuhi nga balaan matarong sa imong atubangan. Sa among pagpamahulay ubanin na usab kami, sa among pagpangatulog proteksyonin usab kami. Wala may mahimo amahan kung wala ka. Among isalig diha kanimong kinabuhi ubani kami, proteksyonig bantay ang ako mga kaigsunan bisan pa sa ilahang pagpangatulog. Bisan pa sa ako mga kaigsunan ni matak naa pa sila trabaho o na pa sila sa biyahe. Among gipangayo ang lingitong proteksyon nga ilang mabati kanunay sa tanang panahon. Iblas Ginoo ang ako mga kaigsunan nga nagtrabaho ng negosyo in Jesus name. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato. Ilabi na sa ato ang panag-uban ini mo programang pulong mo kinabuhi ko. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahig, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among